guys. Tawag ito sa buntag. Ha? Sa buntag? Sabado man doon. Kasi man na. Si mana? Si mana natapos na karong Sabado balaan. Ikaw kalang makalipay sa adlaw ipapahulay. O manhi ikaw Ginoo, o panalangin ni ako sa pagsantos sa Sabado, adlaw nga labing maayo. Kanunay tang palandungon, o gayud pasalamatan. Ang Ginoo maluloyon, naghatag kapahulayan. Ang kalinaw nga langit nun, nga mosapigat sa dughan. Sa tawo pagabation, ang dayong kabugnahanan. Ang basahon makita sa Isaias 43. Ang Diyos nagsaad sa pagluwas sa Israel. Apan karon mao kini ang giingon sa Ginoo, nga mao'y nagbuhat kanimo Israel. Ayaw kahadlok kay gilukat ko ina ikaw. Gipili ko ikaw ug ikaw ako ana. Mag-uban ako kanimo. Iniglatas mo sa katubigan ug dili ka malumos. Inigtabok mo sa suba sa mga suba. Inigagi mo sa kalayo, dili ka mapaso. Nilamyon ka sa siga niini. Kay ang Ginoo nga imong Dios, ang balaang Dios sa Israel, nga mao'y nagluwas kanimo. Gitugyan ko ang Ehipto, ingon nga lukat kanimo, ang Ethiopia ug ang Siba, ingon nga ilis kanimo. Gimahal ko ikaw, gipasidunggan ko og higugma, ilis kanimo. Naghatag ako mga tawo tumba sa imong kinabuhi. Busa ayaw kahadlok, kay mag-uban ako kanimo. Kuhaon ko ang imong kaliwat gikan sa sidlakan, ug sa kasadpan tigumon ko kamo. Ingnon ko ang amihanan, ihatag sila kanako, ug sultihan ko ang habagatan, ayaw sila pugni. Dad-a ang akong mga anak lalaki gikan sa halayo, ug ang akong mga anak babaye gikan sa kinasuukan sa kalibutan. Sila ang akong katawhan nga pinili, gibuhat ko sila alang sa akong himaya. Ang Ginoo ray manluluwas. Ang Dios miingon, tawga ang akong katawhan nga may mata, apan dili makakita, may dalunggan apang dili makadungog. Papundo ka ang tanang kanasuran o patiguma ang katawhan.
Kinsa sa ilang Dios ang makatagna sa umaabot o makasaysay kanimo sa mga nangagi. Padad-a sila sa ilang mga saksi aron pagmatuod nga husto sila. Papamatia sila o pasultiha nga tinuod kini. Kamu mao ang akong mga saksi ug mga alagad nga akong gipili aron makaila kamo ug motuo kanako ug makasabot nga ako ray Dios. Walay Dios nga ang una kanako ni may lain pa kasunod kanako. Ako mao ang Ginoo ug walay laing manluluwas gawas kanako. Ako'y nagpahayag nagluwas ug nagsangyaw dili lang Dios. Ug kamo mao'y akong mga saksi. Ako mao ang Dios ug sukad sa isinugdan ako mao siya. Walay makalikay sa akong gahom, walay makausab sa akong nabuhat. Silutan ang Babilonia. Mao kini ang giingon sa Ginoo, ang inyong manunubos, ang balaang Diyos sa Israel aron pagluwas kaninyo. Ipasulong ko ang Babilonia o panggunod ko ang mga ganghaan sa siyudad ug ang panaghugyaw sa mga kalyahanhon. Mahimong pagbinatay ako mao ang Ginoo, ang inyong balaang Diyos, ang nagbuhat kanimo Israel. Ako ang inyong hari. Mao kini ang giingon sa Ginoo nga mao'y naghimog dalan diha sa dagat ug agianan diha sa lawom nga katubigan. Nga mao'y naglaglag sa karwahe sa kabayo ug sa mga sundalo. Nangapukan sila ug dili na makatindog, gipalong sila sama sa pabilo. Apan ang Ginoo miingon, ayaw na hinumdumi ang nangagi ni na malandong kamo sa mga butang sa karaang panahon. Karon magbuhat ako og bag-ong butang, karon dayon mutungha kini ug makita ninyo, maghimo ako dalan dito sa kamingawan ug mga suba dito sa disyerto. Pasidunggan ako sa ihalas ng mga mananap, mga lubo ug mga abistros. Kay padaydagayon ko ang tubig dito sa kamingawan ug mga suba dito sa disyerto, aron imnon sa pinili kong katawhan, ang katawhan nga akong giumol alang sa akong kaugalingon, aron daygon nila ako. Ang sala sa Israel, ang Ginoo miingon, apan wala kang sangpit kanako, o Jacob. Hinunua gipulan ka kanako, o Israel. Wala ka maghalad kanako, o mga karnira, ingon nga halad sinunog. Ni gipasidunggan mo ako, og halad nga mga mananap. Wala ko ikaw pangayui og mga halad ni insenso. Wala mo ako halarig insenso, ni gitagbaw mo ako sa tambo, sa imong mga halad inihaw. Apan gisamok mo hinuon ako sa imong mga sala og kalapasan. Apan ako mismo mao'y nagbala sa imong mga sala tungod og alang kanako, ug dili ko na gayud kini hinumduman. Maghusay kita, ipahayag ang imong sumbong ug ipaila nga dili ka sad-an. Nakasala ang imong katigulangan ug bisukol kanako. Ang imong mga pangulo gipasipalahan sa imong kadagkuan ang imong templo. Gitugyan ko si Jacob sa hingpit nga kalaglagan ug ang Israel sa kaulawan. Papauray balaan Sabado, malipayon na kami sa pagsugat kanimo. Timaan sa paulay, sa langit ng puloy-an. Timaan sa paulay, sa langit ng puloy-an. Pasayloon mo, O Diyos, ang mga sala namo. Hinloi kami gayud sa kadautan namo. Unya among santuson ang malaan mong adlaw. Unya among santuson
ang bangaan mong adlaw. Sa tibuok mong adlaw, daigon o Diyos namo, ang dakong gugma nimo, kaluoy o himaya. Ang pulong sa Ginoo, amurang palandungon. Ang pulong sa Ginoo, amurang palandungon. Ang maayong balita sa imong ginharian, ibalita sa yuta sa tanang katawan. Unya balikan kita sa Ginoo tang Hesus. Unya balikan kita sa Ginoo tang Hesus. Amen. Labing kamahanan o maluloy unaw nga Diyos, tagiya ikaw sa mong kinabuhi. Aniya kami nagapiko sa mong mga tuod. Aron sa pagpasalamat kanimo sa imong pagkamaayo kanamo sa paghatag iyon. Nga sa tibuok simana nahidangat kami nining adlaw nga igpapahulay. Samtang kami Ginoo magabalaan ini adlaw manghinaot kami ang balang espiritu makiguban kanamo karon. Aron kini mo'y maghatag og dugang kaligon sa among pagtuo. Panalangini kaming tanan sulod imong panimalay. Iway mo kami kanunay sa matang sa matentasyon o disgrasya. Ligo na kami bisan pa man sa daghang mga pagsulay sa among mga kinabuhi, makabaro kami Ginoo nga maligon. Kabangi kami Ginoo, giyahi kami sa espiritu ug sa kamatuoran. Kay wala kami mahimo sa among kaglihon kun wala ikaw. Busa among gipangayo ug ginatugyan kanimo kining tanan. Ama namo nakas mga langit, daygon ang imong ngalan. Moabot ka namo among ganarian. Ug matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta min sa langit. Ang kanan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo nining mga adlaw. Ug pasayloa kami sa mga sala, sama sa pagpasaylo sa nakasala namo. Ug dili mo kami itugyan sa mga panulay, hinunoa, luwasa kami sa kadaotan. Kay imo ang ginharian, ang gahom mo gimaya hangtod sa kangturan. Amen. Hear our prayer, O Lord. Hear our prayer, O Lord. Incline thy ears to us, and grant us thy peace. Amen. Praise the Lord. Lord.